Giingong kawatan nga akyat bahay ang modus sikop sa otoridad human misulay pagpangawat sa usa ka panimalay sa barangay Bugos sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Dakpan sa otoridad human nga masakpan sa tagbalay kining si Jomar Canoy nga misulay pagpangawat sa usa ka panimalay sa Zone 1 Bantiles, Barangay Bugo, Cagayan de Oro City pasado alas 4 sa kadlawon adtong Miyerkules. Namatikdan sa tagbalay ang sospek, hinungdan nga nakapangayo kini og tabang. Matod pa sa kapulisan, target unta sa sospek ang cellphone ug pitaka sa biktima. Walay swerte kay namat-an sa atong biktima ug nakapanawag din siya og tabang ug nahawiran sa mga bystander o sa mga tao nga naa didto. Na-recover gikan sa sospek ang usa ka dakong kutsilyo, cellphone ug pitaka nga kinawat. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa sospek, gibutyag ni ini nga igo lamang kuno niya nahimo ang krimen tungod sa kawadon. Unsa may hinungdan nimo anong awat mo ka? Ay pangpalit ay pagkaon sir ba? Kaon. Diki pagkaon eh. Ay kawala naman ko ay pamilya gud sir. Bisan pa ni ini, porsigido kuno ang biktima nga mopasaka og kaso batok sospek. Kasong theft o illegal possession of deadly weapon ang nakatakdang atubangon ni ini. Ang ako yung marching order sa akong mga patrollers labi na sa among mga panggabi na mag-rubing gid mi sa mga sok-sok nga bahin dinhi sa atong mga barangay. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.